Yo, what up mga guys. May adlaw sa tanan guys no. Karon adlaw guys. Time check alas 6:30. Karon guys pabiyahe ta karon og Tunigal. Nga ready na tong mga gamit guys no. Iti punuan na guys. Kana. Nara sa tanan. Ready na guys no. Kauban. Oh. Maria. Oh. Yes. Apa mong gamit daw? Wala rin yung shoes lang? Ha? Shoes. Ayos. Try. Bandi na karon guys. Buyag. Buyag kayo guys. Buyag kay mga dalahers. Ay. Yes. Sureness. Okay raw na, nanimaho ng pata ba? Nanimaho ng pata. Mura mag-helicopter? Lagi? Satu apa? So mga guys, na namin sa Tunigal guys no. Tanawa itong view sa diya guys. Wow, wait. Isiko gitu ron. Mo ilang taon? Actually ako rin. Muli-muli ka das. In 300 meters, turn left onto Fishing Shaw na siya tanan, Road, fishing. R263. Mas kuan, mas marigundon sa ganahon. Dili na ang katunggingan ko first marigundon. Asa nitong pangan atong beach yo katong naggamit ka sa kinan ni ko. Sarado. Sarado man, pagbanatan eh. Ito, mo di ba kuwan? Entrance. So pwede para wala. Pakin mo ito. Parang na po. Ay, so mga guys, abot na mi guys no, ngit na gid siya guys. Time check alas 10 sa gabi. So ato asang lakpon guys, ug unsay kuan diri dagan diri. Asa na pa po yung sabot dere? Dito na ako dito. Wala dito. So na mi diri guys, ada. Oh. May diri skill bags. Diri mga dato ni diri dul. Mga dato. Kaya mo ka na mga kuan. Di na kinahanglan magtin. Ayo. Dere ko mo ta ba asa ko to. Diya ka ng bato diya. So, bati mo guys. Dito na sa baba no. Yes. So, naka-decide dito na lang no. Nya doon lang po ng bisinganan dul. Dito utagi oh. Nya ang tubig gripo. Ari ra. Sana. Oh, gari oh. So, rituan na lang yun no. Kita ang dagway. Hindi mo makita man. Muna siya dyan. Kana siya nga sunod o katong sunod dito. Ay. Kanang de parola. Kana muna dol. So mga guys. Mura kay doon ra pud atong sakyanan ko. Ha? Ang gamit rin guys no. Tawa. Oh, mura ng bakwit. Ini gamit. Ay, ayaw kabi dol. Igang no? File. Igang dito. Igang katong no. Yo, what up mga guys? Naka-plastar mi guys no. Tuloy nakasuga na kita guys. Oh.
Iyo ganang mga para-parnalyas dia. Thank you ABP. Ay, Caro day Caro. Ano isa nagbanihor pud sige ha. Gara ay. So, ting hayaga guys, mura pug adlaw ba? Yes. So plaster na mi guys. Kani o matambang na sila. Ibutan na de. Okay mga guys, noon na ito no, natin jacket potato. Jacket potato. Natin Conans. Natin Uyots. Natin Wahab. Natin Ayusa. Wala ba eh? Awan sa? Dali So, tuyo. jacket potato, plaster mi lo guys no. Kaon na din taron. Kakaon na kita guys. Sana yung oras. Time check. Hello, na yung wifi direct. Ay sir. Di-on ang wifi. 11:32. 11:32. Tama-tama. High tide na ron. Fish on din ta. Magnidakaw no. Yes. Bangal guys. Tirahan dari Wahab. Bailan man. Tatay. Uy. Kuko kasabot na rin ko pasud. Yan dari. Tumantinir. Ali man sinya uy. Off ning suga yo. Oh. Gipa? Okay na. Sakto na. Naka-time lapse na no? Ambot. Haling. Gurig-gurig. Sus, ngita eh. Gurig ito ni na klaro. Tugulo. Wala mo gini night mode good. Pwede rin dira-dira oh, dagat oh. Asa di sila? Dito nahan. Dala lang kayo mga kan. Ago po. So karon mga guys, muna tong kuan guys no. Kuha na dyan sila sa wakas. Ano na po do? Na. Gamay. Ah, kuha de. Pulak na niya pulak no. Iwan. Ano eh? Kasi ingon mo lang isda dre. Taraw mo. La, usa man na inyong gikuha katong kuan? Katong What up mga guys. Mga adlaw tanan guys no. Mana man tirada ron guys. Kung man mo fishing. Wala na pud may nagpatik-atik og kana pamata-mata kuno hay guys kay plastic man ito. Dapat ani lang good. Dili nang pag mata-mata kuno hay bayam good morning ning ka. Awam tirada do. ambil tong kan bay. Kana clip. Nakuluran na gyud ang kuan ni Jake. Sabaw ba sabaw. Sabaw. Tirada na de guys. Ko lang sin ako uy. Natural uy nang nag-fishing ba yo? Yes. Tungkot ako kanam do dere. Yes, a joke eh. Isa dai wala ko bad pa sa inyo. Sa bawal ko nung pinakalit daw pag pinakalit. Kuratan. Okay man na. Morning. Not so bad. What's your crack? Dara daw yang kuha. Ani camping dua ka adlaw. Ay, So yeah, breakfast is served. Ngaon. Ngaon. Boys. Yeah.
guys no. Gamot ra ko uy. Kinamot. Galuto. Yon, giingnan kong Jesus. Mga guys, mana itong daklo guys no. Kilawo na ito na guys. Siguro na yung papa niya ba? Lawit pa, naman inilaw pa. Mga guys, grada na ito din no. Yatira. Ngayok ko. Oh, what's up? Oh, may kumot sige pa kayo uy. Problema pa si Kuan nga. Kung sila lasa, man. Nani po dami ko gusto dito sa among Barbecuehan. So mga guys, man may kao no. Wala may kabidyo kay dusla na mga. So mga guys, balik na may fishing guys no. So dalawa na lagi nato siya. Kita na to sa baba. Ayos. Kilipo na itong trap diya. Balik tao balas 11. Bati man gabi eh. Magwa may isda. Tik sana ko. Piste. Starfish may nung kaong yawa. So na ito sa spot guys. Huwag kapak tubig eh. Uy! Lain man. Saya tadi ada. Oh, mutak utut eh. Kita. Wah. Pugi dulu. Pugi dulu. Nah, lagi diri. Udah lah tuh menghiring nih. Enggak lah tuh. Hah? Enggak lah tuh. Ay, kuan mana nih? Hah? Pensa ba kay? Gulit mas bakba ba? Murag gwapo na imong kuan ba? Obli ko dakko, gitay. Fire. Ka. Sige. Bites.
Jacob. Aan. Cambahe, cambahe. Cambahe guys. Cambahe. Cambahe. Cambahe duha guys. Cambahe duha guys. Cambahe duha guys. Wuhui. Papa ang duha. Nani. Wala akong pati. Ayaw si Yara si Lom. Ayaw si ambak lagi. Yara ka. Yara mantulo. Pag reunion sa udah. Kacamba tag duha guys. Papa. Mana pun. Mana pun. Dakpan dul, suara dul. Papa. Uwi kayo ka. Duha ni duda ko, kapo yung isa. Pampaksiw. Uy, nalibang pa. Kaigit oy. Suun man. Pag kuha mo dia, pag reunion. Reunion sa mo dia. Relax sa tagamay guys no, relax ta, relax. Na. No. No. Uy. Agay. Ya nga. Suban ta karon. Number 2. Yawa. Yang oy, uy. Relax to guys. Ako na itong nabutin Mr. Krabs. Minus Lidl. Minus yung crabs. Kuy, nangatas-tas ini. Tas man. Balin may pwesto guys, balin tag pwesto no. Ah, gahi ato nas tungay. Gahi ka nas tungaw. Tipos ta guys, kaya murag kuan maging tubig. Ah. Mag-shot sa dito. Pakalmahaw na itong tubig. Ang to, alas 11 na mga likod. Pwede nangit-ngit ano? Alas 11? Oh. Ngit. Bro. Sos. Gilan, at least natin ginansya bisa ginagmay. Kita to sa tuwang mga kuwan kay dokumentary mo ni. Oh, buit po. Pulang pulak. So, dyan natin wano ka. Puro mo gamit ito. Di. Ay, yawa diha. Oh, Aray! Yara. Ang pulak oh. Ah, skapo. Buwan na sad. Ay. Ti. Oh, ulan may noon, wa may sunset aning. Ha? Kay doy. Hinay. Ha? Begini. Tas. Ulan man. Baktas.
Gapon ta dito, kalma. Kalman tubig pero pwede mabawa. Sablay na imong kanda. Ha? Di, testing ko na. Oh, kami doon Jik. Kabanyog. Dagkog bato naman. Sugsabit ba?